Rain or shine, sub-sub ang practice sa mga contingents alang sa Sinulog Grand Parade karong Domingo, Enero 19. Sa Cebu City Sports Center, gihatagan ang dancing contingents og oras aron sila makagamit sa grand stage alang sa ilang blocking ug rehearsal. Karong adlawa ang mga contingents sa Cebu ug mga out-of-town contingents with full props ang nagbansay-bansay. Moabot sa 43 ka mga contingents ang magtigi sa lain-laing kategorya. Sinulog Days ug Free Interpretation category. Ana usab ang floats, higantes ug puppeteers. Karong tuiga, balik sa orihinal ang rota sa Sinulog Grand Parade. Gipangandaman na ang bagang duot sa mga musaksi sa street performance ingon man sa Grand Showdown nga himuon sa Cebu City Sports Center. Anaa sa 12,000 ang seating capacity sa Cebu City Sports Center. Kaganiha atol sa pagbansay-bansay, 7 ka mga dancers ug propsmen gikan sa Bai City ang nakuyapan. Matod sa medical team sa grupo, nakuyapan ang uban tungod sa taas nga blood pressure. Kagabi ilang niabot ang contingents gikan sa Bai City sa Negros Oriental ug midiretso sa ilang technical rehearsals. Ang uban kanila wa usab mukaon ug pamahaw. Daling gipapahuway ang mga dancers ug propsmen. Espesyal ang Sinulog Festival karong tuiga tungod kay anaa na kini sa ika-45 ka tuig.